imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay suko. Sa ngalan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong hinusulan ang atong mga sala. Itang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo maigsuon, kay nakalapas ako dakong iyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria, ulay ulay, sa kanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo maigsoon, aron inyo akong yampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ang kita sa Dios, nga makagagahom sa tanan ng pasayloon sa itong mga sala, dadon ang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Magampo kita, o Ginoo'y hatag sa imong katawhan, ang angayng pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kaayuhan sa ilang kalag. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo yung mga anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo, ug mutuman sa tanan kong mga sugo, ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Ikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala, ug tungod sa pagkamataro nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Inunua, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala, aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala, ug magbuhat sa mga salawayong butang, nga gibuhat sa taong dautan, maluwas ba siya? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat, tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo. Busa, mamatay siya. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi
Dili ba ang inyumang mga paagi mao'y dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong mo biya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan mo biya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, Ginoo, magtibay sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman nagatuaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magtibay sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo ana ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Kung ikaw, Ginoo, magtibay sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Nagasalig ako sa Ginoo. Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Ang akong kalag nagahulat sa Ginoo labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon. Kung ikaw, Ginoo, magtibay sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Kung ikaw, Ginoo, magtibay sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Biyahin ninyo ang tanan ninyong mga sala. Ginawa mo sa tabagong kasing-kasing, o bagong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa kanimo. magbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayan ka, Ginoo. Busa, mag-ingon ako kaninyo, nga dili ka mo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan na pansultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang sikataw dadon ngadto sa maghukom ug ang manghingalag kwanggol sa iyang sikataw taralon ngadto sa labang hukamanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran
ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isikataw. Biyai ang imong halad at tubangan sa laran, ug adtuan dayon ang imong isikataw ug pakig-uli una kaniya. Unya, balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto, kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan ug timani bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Duha ka butang ato ang pamalandungan karon nga daw kung ato lang yung gipamati pag-ayo, gatong gipatidlom pag-ayo mga pulong sa Dios, gatong nadungog gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo daw, dili na kinahanglan nga ato apag yung guhay-guhayon o tuki-tukion pagyud kayo. Atong Ebanghelyo, very plain and simple and direct nga gihatag sa Ginoo. Una, mingon ang Ginoo, kung muhalad ka sa imong halad ngadto sa altar sa Dios, nakahinumdum ka nga doon na kay nasilo, biyai una ang imong halad ug pakig-uli kaniya. Kaning maong prinsipyo ang gihisgutan sa Ginoo, mao lamang ang kasilo sa isikataw, imong kaaway, no? Imong kabatok. Ang Ginoo wala maghisgot sa uban pang mga sala. Dili ko makahimo og conclusion nga kaning maong prinsipyo ma-apply sa uban ng mga sala. Pero tinawag tataw nga gipasabot kanato sa Ginoo ang sala sa panagbingkil o panag-away, no? Kinahanglan before you go to Mass, you have to reconcile first sa imuhang nasilo kay sigkaingon. Muni ang gipasabot, gihagit ka nato sa Ginoo mga igsoon, no? Munang kamo nga nanimba karon nga adunay mga kabingkil sa kinabuhi, adunay mga pagdumot, nahala. Giingnan mo sa Ginoo, adtua sa ato ang inyong mga gidumtan, inyong mga kabikil sa kinabuhi, no? Uban ka nato, grabe, glawom nga pagdumot. Gusto sa Ginoo nga makighiuli ta sa atong isigkaingon. Dili ganahan ang Ginoo og panagbingkil ug panag-away, no? Gusto niya nga sa muatubang taniya, sama ka nato karon sa atong pagsimba. Kahimot anta sa Dios sa kaputli sa atong kasing-kasing. Kahimot anta niya, no? Kana kon timos ug putli ta o kasing-kasing, kana kon nakighiuli ta sa atong isigkaingon. Wanang kamong mga nakasala sa inyong sikatao, adto aday ninyo, ayaw naglangay-langaya, kay sakit sa Pinoy ang paglangay-langay. Unya na lang, no? Ugma na lang. Dili, ang Ginoo, ayaw usikay mong panahon, dining kalibutan na. Ikaduha, gigamit sa Ginoo ang ihemplo sa maghuhukom o hukmanan. No? Ayaw paabutang nga, kung doon na kay kaso, ayaw paabutang nga mo, abot pa mo sa hukmanan. No? As much as possible, pakig-alim samtang padung pa mo sa hukmanan. No? Muni ang gitambag sa Ginoo. Marabitaw kon
makasala tas tigsigkaingon, paningkamot nga, maalim sa nato ato sang masabot-sabot. No, sa atong termino nga, ordinaryo nga termino, inabugado nga termino, doon naman tayo abogado din no? Ang inabugado nga termino, before ta mo file og kaso, pagsabot lang sa mo, no? Di na kinahanglan nga mo, abot pagitas hukmanan. Kay kung hikaplagan ka dito sa imong sala, hukman ka o bilangguon ka hangtod nga kabayra ng imong sala. Kaning maong ehemplo gigamit sa Ginoo aron pagpasabot niya nga daw sa katapusan sa kalibutan, sa panahon nga kita mamatay na, wala na gid tay kahigayunan pa nga makabayad sa tong or makaalim, makasabot-sabot. Wala na gid tay kahigayunan pa nga makasabot pa nato ang atong gikaaway. Kundili sa panahon sa paghukom sa Ginoo, bayra na gyud nato ang atong sala. No, di na gyud ta makaingon nga ayaw sa Ginoo. Sabot sabi sa akong gikawatan og flood control, no? Ayaw sa magsabot sa mi Ginoo. Once mo dala na sa Ginoo, wala na gyud tay. Wala na gyud tay kanang chance nga makaalim pa sa tong kaugalingon. Tungod kay silutan na gyud ta sa Ginoo. Ya bayra na gyud ang atong silot. Mo ni ang gingon sa Ginoo, una nga ang atong kinabuhi samtang buhi pa ta, no? Is a never-ending nga pag-reconcile o pag-alim, pag-ayo, pagbag-o sa kinabuhi. Ayaw paabuta nga hikaplagan ka sa imong pagkamakasasala nga hukman ka sa Ginoo. Amo ni ang gipasabot sa Ginoo. Munang kamo taong mga edad-edaran na, paningkamot nga nakaalim na mos daghan inyong mga sala, no? Inyo nang naalim. Pansiguro adunay mga butang nga nahikalimtan na natong mga sala kaniadto tungod kay wa tay kumpisal-kumpisal, kaning kumpisal baon ni ang pakighialim o pakighiuli kanato sa Ginoo. Mo ni ang gipasabot sa ato ebanghelyo karon. You have to reconcile. Mo na nga samtang buhi pa ta, mangumpisal gyud ta kay aron ma-reconcile, maalim ta, maayo ta. Og dili na paabuton nga hukman ka ngadto sa hukmanan. Duha ka butang ka importante nga gipasabot ka nato sa Ginoo. Very direct ang Ginoo. Apan alang kini sa atong kaayuhan. Mga igsuon, usa ka manindot nga pulong na usab nga ato nadungog karon. O ginaot nga sa atong nadungog, atong patidlumon sa atong kasing-kasing, atong puy-an. Sahay ra ba? Daghan ang nakadungog, no? Daghan ang natandog, apan gamay ra ang magbag-o. Tinaot nga sa dihang mamati ta sa pulong sa Ginoo, ato gyung patuhupon sa itong kasing-kasing ug ato gyung puy-an. Manindog ang tanan sa matag pag-ampo nga atong ituboy nga sa Ginoo, mangaliw po kita sa pagingon, Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan, mamahimong instrumento sa pakighiuli, sa pasaylo, sa pag-alim ug sa kalinaw sa mga nagkagubot ug nagkagubat nga mga katawhan ug mga kanasuran. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mupasiugda og mga programa nga mupalambo sa hustisya, sa kalinaw ug sa kahiusahan tali sa mga katawhan. Magampo kita. Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Nga likayan nato ang pagpanimalus, ang pagpanlupig,
ug ang pakig-away tungod sa managlahing mga panglantaw ug mga gituuhan, magampo kita. Amahan, ibuo ka namo ang imong kalinaw. Nga kitang tanan makat-on sa pagpasaylo sa kinasing-kasing gayud, magampo kita. Amahan, ibuo ka namo ang imong kalinaw. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, ibuo ka namo ang imong kalinaw. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, sa hingpit mahinluan sa ilang mga sala, ug muambit na sa kalinaw ug kalipayng tunhay, didto sa langit nung gingharian, magampo kita. Amahan, ibuo ka namo ang imong kalinaw. Dios sa mga mahan, tabangi kami aron tagdo namo ang among isikataw sama sa imong mahigugmaong pagtagad kanamo. Kay kaming tanan mga managsuon man, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Anak sa pagtay pagmaya siya man. Anak sa kasalanan sa tibok niya santos sa simbahan. O Ginoo dawata nga maluyon kining mga halad, ikaw nagbuot nga mapuypoy pinaagi niini ug nga madangat kanamo ang kaluwasan tungod sa imong gamhanang gugma kanamo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanino. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Mataran. Santos kamahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan nga igmatarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini mo'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluyon ug kaayo busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa Sa imong himaya, sa kahitasan. Dayon ang nakaangkin sa ngalan sa Hosana sa kahitasan. Santos kini ka ang Ginoong tuburan sa tanang kasantos ipadalay mo Espiritu aron pagsantos sini magasa aron mahimo kinilang kanamo. Lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuwas siya og pan, pasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sa panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinunan ug bingon, dawata kini. Panginom ka mga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan.
Ang dugo ngay ula alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Iniyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na so Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang malagad kanimo. Himua kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi isa mga among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay di simong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi na so Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, des sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Maghiusa kita karon sa atong pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, muabot ka lang ang imong hinarian, matuman ang imong pagbuot, di sa mayroon sa langit, ang kalarungan mo sa makakadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo nga kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa palay. Inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikayan kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo among manunubos. Kayo maninghalian ang kahunggang maya hangtod sa kanturan. Ginoo nga so Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. At ipakita atong panaginig sunay, panagdait manakanintanan. Peace be with you. Pero sa Diyos na nagawagtang sa mga
nagawang kang sa mga salam sa kalibutan. Kaloy kami. Pero sa Diyos ka nagawang kang sa mga salam sa kalibutan. At tuwagi kami sa kalinga. Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo nga among pagkalawat, mag-uli unta ka namo sa bagong kinabuhi. Ug human malimpyo sa sala, magdala ka namo sa mong kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ay magkalimot sa duha ka puntong atong ipamalandungan karon, no? Pakigiuli sa imong kaaway, sa di pa ka muhalad sa imong halad nga to sa altar. O pakigiuli, be reconciled before going to Mass. Ikaduha, be reconciled before you die. No? Sa di pa ka mamatay, sa di pa ka hukman, pakigiuli sa mga tao na imong nasilo o na kaaway. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan ng Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos Kamisa atong danon ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.